sila guys, moabot. Wa na ko motabok dito sa tabok guys kay lawom ja. Nausog na pud ang porma sa bunbon. Medyo lawom na jud, murag namanhod na ako ang bagtak guys ug tinabok-tabok mao nang din la kumuadto didto. Ani ra ko ari amo ang baybayon magahulat. Ambot og asa na ning isda nato pangitaa karon kay pila nang adlaw minus juta og kuha. Mao ba jud bagad guys kung fiesta. Hapit na amo ang barangay fiesta guys, mao na nga among natiman-an nga kung magsingabot na ang fiesta Mayo or January, anha na po tani lutasa og isda. Ambot og ngano na guys nga magpuasa man pod. Mauna nga manigingon guys nga dili tagman ang dagat ato jung ato lang pong dasigon si Mister nga adlaw-adlaw na lamang gyud ta managat kay aron sa ingon naadyoy mo ingka matag adlaw bala ginagmay guys basta kay kanunay mao na nga sige lang gihapon ta ani og panagat kay di lagi tagman ag dagat. Ang akong anak nga si Junior guys gabi nanagat wa pod mo. Zero pod. Silang do si Alvin guys nilawd lagi o aning panagko. Di ayaw po si Alvin lagi kay tigkakuha man si Berto gamay og magabi imo tong nanakta po si Alvin na jamo na nawa na hinog isda. Adto na to ag sakayan ni Bert guys ug unsay porma. Panagsa naman ko ani makalantaw sa iyang itrabaho ani guys. Atong subayon. O na ni guys oh. O na ni si Ja kanina wa pagjud mahuman guys. Sino nang kuwang ani guys? Pintura na kuwang ani oh. Mura gaabot man gud ni kapatrabaho man gud mi og tog seawall, mura gaduble ning amo ang project. Sumasakyan pa man amo ang daan pero hapit na inon mahuman guys, murag pintura na may ambot lamang kaning sunod buwan o asa taani kahit og pintura kay among giuna ang siwol guys kay Mayo na Hunyo habagat, Hunyo, Hulyo, Agosto, September tingbitay na siluwag matud pa tingkusog na jud na sa bawd guys. Mao na nga iuna sa namo tong seawall ngita sa tani og pundog asa ani mahimo la murag naa na sila oh. Adto na to murag naa na sila guys. Mo ni panagat ni Berto gamay guys, Berto Junior. Ibigaan naman niya ani oh. Panahon sa kagabion guys, managat siya. Pag uli manihapon mo adto na pud sa pantalan kay mo duty. Alas 10 man sa gabi ang duty guys, ngadto na sa buntag.
Mo nang napat siya time og panagat guys. Yawat puno-puno taon siyang sweldo. Kaya anugon kay niyang sakayan guys ng dili magamit. Daghan ang buya og palutaw ilahang kalaki. Oh. Palang ring panagko ilang gamit ani guys. Pangdagkong taga. Layo ang papanagatan nila guys kung dili sila sa Dimiao at sa Garcia. Usay maabot at sila luway gani guys, lila. Layo kay na ilang panagatan. Gaparurot na sila guys, si Alex o si Alben. Mura man yung mga tawhana o guay goal gasolina. Parurot sila Mura gwa apektuhay sa kamahal sa gasolina guys. Kami ako mga anak ni guys. Parurot Jesus na Allah. Paldo ba? Ay, sudaan ra gyud. Di ka baligya? Si Bert naman tingalin na, no? Di siya muna nagat di ay. Sa kay gamaan nila og panagat. Hala, gamay ra gyud ka Alex, oh. Largo. Mana gingon lagi namo guys nga minus jud kayo og isda. Kay ambot basta panana lagi sa piyesta matud pa nako sa unahan guys.
Basta magsingabot ng piyesta, minus na jud ang panagaton. Nikahapit di ay. Ngawa. Hmm. Dagko gidaron jo. Way nada mo tinangtangan na ipaon. O kabertong paon. Ha? Dili, sobra jud ni ja. Asagog ka Alex, kabertong tong paon. Bugto man. Ha? Bugto yan. Ba? Tingalian. Gamay ra ka upaw. Isang kilo raman tingali to. Iya, sa inahan na. Gipas. Kisay na kada? Lami magkagunang ila ipaon. Bahalag mahal basta kay naa. Kapoy naman na sidya. Si Alvin lagi din na mo tigpangila. Pila ra may sugilanon guys. Ni taob na. Sa paningod ko ni guys, ni taob na ang dagat. Tagpunan ko yung dagat guys sa pamakita. Kani sa buntag hunas pagkaunto ni taob na. Pag ani habagat guys, dagko na kayo dagat.